ako dire sa SM kay SM Seaside kay makikita ko sa akong milestone friend. Oh, kamingaw sa SM guys. Muna ako nagkugrahan mo rin diri kay kapoy kay Glakaw, layo kayo. Asa na ni siya dapit diri. Muna ganahan ako mga small area. Ay mo tana sa ta. Wait a minute. Sir, asa? Watson Upper Ground. Straight lang. Salamat. Pangitaon ako. Ang Watson kay na dito akong friend si Miss Lota. Mang-inquire sa kukuan sa kanang GoPro. Sige dyan. GoPro jud. Kutas man gay, gutom kayo. Kuha na, 10 a.m. Sa'yo kayo, mo ding wait tao kay 10 a.m. pa de. Ako din ang abri sa SM. Okay. Malakaw sa ko guys. Matanawang SM mo pa dyan tao guys. Oh. Ay, kalayo ba aning? Lah, nindot sa imong balay nani kalawak pero mo jud makuan jud ka. Maniwang ka, ma-exercise ka. Ka-exercise ka guys. Katas man, bisag wala de. Katas de, ewan ako na anad og sig lakaw-lakaw kay nanar sa tindahan naglingkod ra sige. Ikutasan ko guys. Kalaylay sa akong kamot na gawi. Wala nindot yung isin. Nindot sa diripot pa rin. Pero kapoy lang. Kinahanglan siya na kay energy. Imong strong imong legs. Kalayo pa man akong gituyukan guys. Hoy, ako sang palungon be. Kay nang haway ang akong bukton. I'll be right back. Unsa na? Lemon o kuan? Lemon and iced tea. Iced tea. Ano? Ay, kurugan akong kamot. Ala, lumusan na gidala ni ko eh. May dire sa akong kuan milestone friend. Ay, sorry naman dire sa iskimi nga, mingo. Tasa kaya akong inaanak ko, wala, kapit na may tupo. Oh, gamay na lang. Wala ni gamay na taan eh. Ito na ipataas eh. Mingaw, madirurug eh. Ika, ako na ni later. Later na? Hindi na ko ganahag ko. Nagkahapon na kay... Sabi ko, liso na sa takay-sakay. Bisa mag-taxi pa ka. Ikaw kay kuan naman. Kami may bus. Kami ako lang kabian, traffic. Mingaw, sa diri eh. Pero kapuyan, nagkuglakaw-lakaw. Miss, kilayo kayo.
magbanhod na akong tiil, miss. Ay, akong butiris. Nanay kasi Nanay, idaran tanong niya. First time ako ni-cram bitaw akong kaning-kaning. Yes, ay mong dire. Oh, kani. Dili, miss, kani. Nitikig na, nipatong na. Hala ko, baan ako, miss. Abi na ako. Ay na. Na-stroke ko. Binuang. Nana ko, ha? Asungay ko din eh. Oo, nakasuy ko. Nakato, miss, first time naman. Suway, nana ko sa kumay gago. Alang, mata lang. Naon sa niya konti na sa malina. Nana ko, na-stroke ko. Siya, te, nakasulay mo ko. Nana. Nang kuwan man natin ka ng cram. Rako na ko, ha? Abi dyan ako, na-stroke ko na. As in, kulpa dyan kayo. Alam ko niya na dahil magkuha na rin yung passport. Pero kuan lagi ka, mag-online ka daan. Ah, online ka na. And aray na rin. Ay, Yes. no, partition. Wala, kuan na rin. Tanan, kuan. Kuha na dyan ka ng bata, di man ko na maangay kay ganahan pa man na siya magkuhan mag GoPro di pa itong Cyber zone dito. oo ganahan ko mag GoPro miss kay kanang mahadlo ko mo na gidala na ko sa carbon big ingon ako magagaw di pantay na yung cellphone kinai sige lagi sige sunod ay ko mga judger kay mo basig sunod ako na siya Nanay, ayun kita ko kuan live para na ko para mag-save sa carbon. Gusto ko matug-carbon katugay pero ka kuan. ka vlog ka kuyaw okay raman to safe raman pero ka to vlog Gusto ko matug-carbon katugay ni kuan yan na dito katugay ni ba na everything just to get I received a gift from Mushashi. Thank you. What's up, man? Key holder? Oh, thank you, Mushashi. Daan ko naman. You're gonna notice, hey, I'm falling in love. You're feeling something. It. Ako alaking. Ha. Cheese lover na. And then, lemonade.